Shalom alino, we all call Yisrael, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Kay ano'y kulim lasot dabar ni gidaymet, ilabiad haimet. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Biniseya na sadta mga kaigsunan. Sumala dire sa Marcos 2:27 sa hubad nga ang pulong sa Dios nga Biblia. Og miingon pagayod si Yeshua, gihimo ang adlawng igpapahulay alang sa kaayuhan sa tao. Wala himoa ang tao alang sa kaayuhan sa adlaw nga igpapahulay. Busa ako nga anak sa tao may gahom sa pag-ingon kung unsa ang husto nga buhaton sa adlaw nga igpapahulay. Nindot kayo nga translation mga kaigsunan, no? Ay tinuod kang Yeshua lang, si Yeshua lang ang dunay authority kung unsay iyang buhaton sa adlaw ipapahulay tungkay siya mismo ang creator, siya mismo ang ama, siya mismo ang ating ang Yudhiwahe. So wala tayong magagawa dyan. Siya lang ang may karapatan o may katungod, tinagalog naman sa nunta, siya lang ang dunay katungod kung unsa iyang husto nga buhaton sa adlaw nga ipapahulay. So unsay ang pagpasabot, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Dili day para sa atong kadaotan mga kaigsunan. O wala sa nimo ang tao alang sa kaayuhan sa Shabbat, dili kitay purpose sa Shabbat, ang purpose sa Shabbat mao kita. Kita ang angay mo gamit sa Shabbat, mo tamod sa Shabbat, kay gihatag na para sa atong kaayuhan. Kung ang Shabbat gibuhat man di ay alang sa atong kaayuhan o kaayuhan sa mga tao, nganong supakon man ninyo mga Kristiyanos ang Shabbat nga dili man day na para sa atong kadaotan, para man din sa kaayuhan di atong igrab atong duwaton. Kung sa may nakaon ninyo nga ang para sa kaayuhan untahinon inyo hinuong i-reject. Dapat para sa kay para sa kaayuhan. Di ba? Ing anak ta makadungugay tag mga propaganda nya, mga advertisement sa TV niya, tita na to nga para sa atong kayuhan, dali-dali din tag-order. Dali-dali din tag palit, o purchase din ta. Maniguro din ta, kay para gunas kayuhan. Pag mo anunsyo ang barangay nga, dunay mga mga ayuda, nga ipanghatag para sa kayuhan. Dali-dali tag-palista, dali-dali tag-linya. So niya ay giingon sa Biblia nga, ang Shabbat para di ay sa atong kayuhan, nga nung inyong mangisalikway, di ba buang-buang mo? Di ba? Unsa may tawag na to na para sa kaayuhan ng Shabbat tapos isalikway nimo? Unsa nakaon nimo? Nagbasa man ka kag Biblia. Nagtuo man ka nga kini si Adon ni Yeshua, kining Misaya dire nga nagsulti sa Marcos 2:27. Tuo man ka nga imo nang Ginoo. Kung ikaw Kristiyanos nagtuo ka nga Ginoo nimo ang nagsulti ani, nganong di man ka mudawat? Nganong imo mangisalikway? Ilhanan lang na nga kamo mga Kristiyanos wala gayod makasabot sa Biblia nga inyong gibasa. Muna'y tinuod. Kaya kung nakasabot pa mo sa Biblia nga inyong gibasa, dili ninyo isalikway ang Shabbat kay para man ni sa atong kaayuhan. Labaw pa ni sa mga ayuda. Kay ang kaayuhan sa ayuda nga atong dawat, balik ko sa kasimana lang. Samtang ang kaayuhan sa Shabbat para sa atong tibuok at kinabuhi. Di ba? Ngano nga ang mga wandering Sabbath, or mga wandering, tawag na ko ano nila, mga wandering salabat, mga igsoon, ngano nga sila napandol man sa weekly Shabbat. Mas nindot yung magwalit ag binisaya kay ato mga kaugalingong dialect, di ita maglisod og yaw-yaw mga kaigsunan. Kaya medyo kung sa Tagalog man god, di yun maiwasan nato nga mahirapan tayo sa tumang kalisod minsan, di ba? Muna na mga kaigsunan. Nindot ning binisaya na ko nga portion karon na. So, nganong napandol man ang mga wandering Sabbath o salabat sa weekly Shabbat nga naplastar na diha sa atong kalendaryo. Lastada naman na ang Shabbat sa atong kalendaryo. Nganong imo pa manglibugon ng imong utok? Nga na maghimo man kag imong kalendaryo, gubaon pa magid mo ang kalendaryo
nga mo imong namatag kahayag kanang kalendaryoha, walay wagi misupak ana nga mga ingnon nato nga mga genius nga mga tao sa nung panahon, mga scholar, mga Bible scholar, wagi sila mag-question nga anang arrangement diha sa weekly sa atong kalendaryo, mga kaigsunan. Pero kayo kamo hinuon nga mga gunggong, mga utok, naon sa inyo mang usbon ang plastada o ang hanay sa weekly Shabbat diha sa atong kalendaryo. Pasabton ta mo ana nga wa gini kausaban yun kung unsay arrangement sa unang panahon sa Shabbat gikas Genesis hangtod karon wa gid na usbas Gregorian calendar. Ngalan ray ng usab pero ang iyang hanay ana maura gyapon na. Mo na kung kamo ko lang og pagsabot mo nang naglibog mo na tawgon og mga libog og utok. Ang tawag na ko ninyo murag mga lipong na bangos, mga kaigsunan kining taga Wandering Sabbath, mga lipong nga bangos kini sila. So unsa ilang napandulan diha mga kaigsunan sa atong Gregorian calendar o diha sa Shabbat sa atong kalendaryo, unsa napandulan nila? Tungod ko no kay natunong sa Saturday pagkatoy-toy, mga kaigsunan. Tungod ko no kay natunong sa Saturday. Wa gini nato ni kanos alam na gi-insert ang Saturday diha nga ngalan. Og sa diyang gi-insert ang Saturday nga ngalan, nausaba ang iyang pagkasyabat na huwag tangba, wala. Pasabton na mo anaw niya, gyapon mga kaigsunan. Unsa man ay gusto ninyo, mga Wandering Sabbath? Gusto tingali nila nga ang Shabbat, mga kaigsunan, ang Shabbat matunong sa Domingo. Kay supak man sila matunong sa Sabado, kay Saturday kuno, si Saturn na kuno ang Disimba, niyabag man ni sila. Unyag matunong sa Domingo, okay ra mo. Matunong sa Lunes, okay ra sad mo. Kung sa Lunes matunong, Simon inyong gisimba. Kung matunong sa Domingo, si San ang inyong gisimba. Asa man dapita kamulihay kung mao na imong pangutok nga kung matunong ang adlaw kanang adlaw nga gibutang sa Gregorian calendar, mao na imong pasanginlan nga mo imong gisimba. Asa man kamo ikyas, pangita kunog adlaw diya nga way ngalan. Pangita adlaw sa semana nga walay ngalan nga gibutang ang Gregorian calendar, asa man kadapita mulihay. Pagkatoy-toy ninyo. Usa may nakauna na ba mo yung mga utok, kamo mga Wandering Sabbath? Paminaw ko, wagid mo yung mga utok. Ang utok ninyo as lubot. Wa niyo tarong nga gamit. Lihay mo sa Shabbat. Kay Satur kuno, si Satur ang gisimba. Asa man yung ibutang Shabbat? Domingo? Unya kung sa Domingo, kinsay mo gisimba? Si Sunday, si San. Kung sa Lunes, Simon. Di ba? Martes, si Tios. Unya kung adto na bukas Wednesday, sa Miyerkules, si Wednesday na po, nang imong gisimba. Hangtod, wala kay kalikayan. Bisag asang adlaw nimo ibutang ang Shabbat, nimo kanunay kang nakatumbok yapon sa ngalan nga gibutang sa Gregorian. Di ka kaikyas ana mo nang ay na lang mo paglikay-likay sa mga giplastar nas Elohim. O dayag lang sad nga mga buringog gyud mong utok mo hinungdan ingon ana ang inyong ingon ana ni gyud mo katoy-toy. Og ang gipasangil nila nga rason mga kaigsunan lagi akong balikon, si Satur kuno ang atong gisimba. As kang yabagag yun, og mga utok ni mga tawhana. Kanus aman misimba kang Satur. Asa ang inyong proiba nga si Satur ang among gisimba? Asa man be? Na may proiba nga nagsimba ming Satur? Nga bisan ang Shabbat, for your information, wala na namo simbaha, sukad masukad kanang Shabbat, mga igsoon. Kay ang sugo sa Levitico, Exodus 28, giingon dito, nga hinumdumi ang adlawng igpapahulay og balaan na kini. So, wala magsugo ang Elohim nga ang Shabbat simbahon. Kundili ang sugo niya, atong hinumduman ang Shabbat. O balaano na to, wa siya magsugo nga simbaho na to ang Shabbat. Nga anong nayabag man mo, pasanginlan man ninyo, may nga amo ko nung gisimba si Sator, kay natunong sa Sator di ang Shabbat, pagkatoy-toy.
Walay labot si Sator. Sa among pagsyabat, wala mi maghunahuna ng Sator. Kay iya ra na sa Grigo, sa Gregorian nga ngalan. Dili ka na mo'y among gisaulog ang Sator, kundili ang Syabat. Alang sa inyong kasayuran, mga gunggong, nga mga wandering sa labat. Wala magsugo ang Elohim, nga simbaho nato ang Syabat. Apan, sa adlaw nga Syabat, simbaho nato ang Elohim. Dili ang Syabat, mao'y atong simbahon. Gets nimo? Ha? Kasabot ka? Sa panahon sa Syabat, ang Elohim ang atong simbahon, mga igsoon. Dili ang Syabat, mao'y simbahon. Ha? Nasudlan ng inyong utok. Na-open ang utok ninyo diya, mga wandering sa labat. Sige na magpaturatoy na inyong doktrinang way kwinta. Mga doktrina gikan sa mga taong bugok. Unya, ipamugos ra ba ninyo? Ha? Ang makumbinsi ra ninyo katong mga way utok o walay basa sa Biblia. Walay hanaw sa Biblia, muray makilad ninyo sa inyong doktrinang wandering sabat. Nabay Hudyo nga nagsunod sa inyong doktrina? Hudyo ba ang nagtudlo niya na? Nga pagtulunan o kamukamura? Nga di ba pagkatoy-toy ninyo? Kanus aman mo gimensyon sa Biblia? Kanus aman mo gimensyon sa mga propeta? Nga magpatuo mo, nga kamoy nagdalas kamaturan? Naisgutan ba mo sa mga propeta? Nga naamong mga klasihas mga tao karon ang magdalas kamaturan? Unya inyong pangunahan ang Hudyo? Koreksyonan ninyo ang mga Hudyo? Wa mo malipong? Ha? Nangabuyong na mo. Mo nang kanalaging may maayo tas atong kaugalingon, interpret ng Biblia. Bisag ang atong nahibaw-an nga bersikulo 5 ra ka buok. Bisag ang atong pagsugod og sa Biblia kagahapon pa lang nagsugod og basa, magpatuo na, magpamaayo-maayo na sa Biblia. Koreksyonan ng mga Hudyo. Nga gikan silang pagkabata ang mga Hudyo kanunay mo'y gimensyon sa mga propeta. Tapos imong pakasaypon ng mga Hudyo. Ikaw nga wandering sabat, kanus ang kagimensyon sa mga propeta. Aron ipatuon nimo nga ikaw ang sakto. Samtang ang akong nabasa gikan sa daan, gikan sa Torah hangtod sa mga propeta, mga nibiim. Hudyo kanunay ang dimensyon hangtod sa Brit Kadasya sa New Testament. Hudyo kanunay ang dimensyon hangtod sa Revelation. Mga Hudyo kanunay, Israelita kanunay ang dimensyon. Yan ang ikaw magpatutuo man kasi mong kagalingon. Unsa nga klases tao nakaiutok? Wala. Ha? Ang inyo laging mailad, ang inyo madala kanara mga bugok sa Biblia. Way hanaw. Walay tuon sa Biblia. Ha? Parehas ninyo bang wa ko'y nahibaw ang bersikulo? Muna na mailad mo anang wandering sa labat. Magpatutuo mo anang inyong doktrina nga way mabasa sa Biblia. Kinsay simbahon? Ang Elohim. Atol sa Syabat, ang Elohim simbahon. Dili kay ang Syabat mo'y simbahon. Nganong mamasangil man mo nga si Sator ang among gisimba? Na mo ebidensya? Nagpakita lang mo sa inyong pagka-buang-buang. Unay kamaturan, kamong mga wandering sabat. Basahon na to, Leviticus 23:1-3. Mo gyapon nga Bible lang atong gamiton kaning EPSD. Ang pulong sa Dios nga version. Leviticus 23:1-3. Gisugo sa Adonai, akong gamitag Adonai ang Ginoo ha. Kay Hebreo man ang among gibasihan mga kaigsunan. Gisugo sa Adonai si Moses nga isulti ngadto sa mga Israelinhon kini nga mga patakaran mahitungod sa pinasahi nga mga higayon nga magtigom sila sa pagsimba sa Ginoo sa Adonai. Kinsay simbahon? Ang Elohim, mga kaigsunan, ang Adonai mao simbahon. Atol sa Syabat. Klaro na ha? Pinasahi nga mga higayon nga magtigom sila sa pagsimba sa Adonai. Dili ang Syabat mo'y simbahon. Ang Elohim mao'y simbahon, mga igsoon. Dili ang Syabat. Dili ang Sator.
Oh. Versikulo 3, may unom kamo kaadlaw sa pagtrabaho, apan sa ikapitong adlaw mo pahulay kamo, kay mao ka na ang adlaw nga igpapahulay. Oh, mo ni gisulti dia, ayaw kamo pagtrabaho niya ng adlaw, kundili pagtigom kamo aron sa pagsimba. Kanus ang adlaw sa pagsimba, adlaw sa panagkatigom aron sa pagsimba. Sabado, adlaw igpapahulay, dili Domingo, dili Miyerkules, dili Biyernes. Munang sayop ang Hindu, Miyerkules, ang Islam, Biyernes, unya ang Christian, Domingo, wa katunong sa Biblia. Ang Elohim mismo naghatag og adlaw. Sa tukmang adlaw kanus sa simbahon. Ngano di man ta mosulod na? Ngano maghimo man ta katong adlaw? Kanus amanta kamo mga pastor ng Christians, kanus amo nahimong sakto be. Asa mabasa sa Biblia ang Ginoo nagtudlo nga ang adlong Domingo mao ang adlaw sa balaang panagkatigom ug adlaw sa pagsimba kaniya. Naa ba kay mabasa nga bersikulo? Kinsay nagpili ang adlong Domingo? Si Constantino, dili kamo. Igo ra mo nagsunod sa Katoliko. Tinood lang kamo mga Pentecostal, mga Kristiyanos, mga born again. Dili Biblia ang iyong gisunod niya ang pagsimba niyo adlang Domingo, sinunod ra na ninyo sa Romano Katoliko, di ba? Sawa pa mo makamata diya sa mga Pentecostal born again nga reliyon, grupo. Asa mo gikan sa Katoliko, unsa adlaw mo simba? Domingo. Oh, nabay gitudlo ang paring ang Ginoo gasulti nga Domingo simbahon ng na ba? Pero tungod kay mo na gitudlo ni Constantino, mo na pag-usab ni Constantino, mo na inyong gisunod. Dili kay nagsunod mo Biblia. Pero ang Biblia nagtudlo day nato nga doon na day adlaw nga gipili sa Adonai nga mao ang adlaw ipapahulay diin anang adlaw kita magtigom aron sa pagsimba kaniya. Klaro kay na ang balaang kasulatan mga kaigsunan. Pero nganong di mo makasabot kamong mga pastor nga mga debatidor diya sa Pentecostal, believe ako ninyo. Debatidor, kadaghan kong amigo mga pastor diyang debatidor. Akong uyuan, may laking debatidor sa Pentecostal, si akong ang Uncle Boy Talye. Nakoy mga amigo nga graduhan nga mga pastor sa gaya, mga debatidor sa mga may laki. Pero anong di makasabot aning Biblia? Simple man kayo, gitugan na gina, Leviticus 23, ang Elohim nagpili og adlaw. Kanus asya simbahon, nganong supag man ta siyang gipili. Nganong magbuot-buot mata? Ato din tadagan sa kang Pablo, Roma 14. Nga ingon pang Pablo dito sa Roma 14, doon ay tao nga nag-isip sa tanang adlaw sa simana nga parihas ra kabalaan, ug doon na po'y tao nga nag-isip nga doon nag-adlong balaan para siyang kaugalingon. O matot pa na yung Pablo, libre ang matag-usa sa pagpili kung hain ini ang gusto niyang pilion. Ingon mo, di ba Brad Gideon? Ingon si Pablo, libre, nga nung atagan niyo, gibugaton ang pulong lamang sa tao, kaysa pulong sa Elohim mismo, nga mooy kreator. Kinsay naghatag nimo gininhawa, si Pablo? O ang magbubuhat? Kinsa may mong tuuhan ang magbubuhat to si Pablo, pero wala isupak si Pablo. Ako lang nang gisakyan, wa ko isupak kang Pablo, gisakyan ko lang ang inyong mga pangatarungan gamit ang bersikulo sa Roma 14. Ako lang gisakyan ng inyong sayop nga pangagpas diya sa Roma 14. Ingon sa inyo Pablo, libre tas pagpili, tinuod na. Sakyan ko na, tuuhan ko na kay si Pablo gasulti, kay dili ko antay Pablo, pro Pablo ko. Makipablo ko. Nagsunod ko sa kang Pablo. Wa ko'y supak ni Pablo. Kauban ming Pablo. Apostol Pablo. Pareha mi pagtuong Pablo. Nagsunod mistura. Pero unsay bot pasabot ni Apostol Pablo diya sa Roma 14. Libre tas pagpili. Tinuod na. Gitagaan ng Pablo kagaw. Libre tas pagpili. Di ko supak ka na. Pili kag Domingo. Imo na. Pero ang pangutana. Pili kag Lunes. Imo na. Pero ang pangutana. Kang kinsang pagpili ang imong sundon, ang imong pagpili o ang gipili sa Elohim. Sa Leviticus 23, ang Elohim nagpili adlaw. Kanus ana to sa simbahon. Nganong ikaw magtuman magpili-pili man kag imo. Nga Pablo tugutan ka, libre kas pagpili. Pero ang pangutana nako nimo, kay libre man kas pagpili, asa man gyud imong sundon? Ang pagpili sa Elohim o ikaw ang magpili?
Kanus amang kanahimong sakto sa imong pagpili kung ikaw ang mupili. Kung imong pasi undayunan ang imong gibati nga ikaw magbuot-buot sa pagpili og adlaw, niya nga kupunta na. Nganong ayaw na pag muni ako isugyot nimo. Ayaw na paglitok anang amahan na mo nga pag-ampok. Kay mahimo mo kang butbuton kung imo nang litukon ang amahan na mo. Nya tanan daw yung mga Kristiyano galitukan na. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Ayaw na nalito ka. Kay di man kaday mo sunod sa gimbutan nas adunay sa Elohim nga adlaw nga iyang gipili. Doon na siya gipili nga adlaw mo na iyang gimbutan. Diha ta magtigom, diha ta magsimba kaniya. Nga mao ang ikapitong adlaw sa semana, nga mao ang Shabbat. Unya kay di man day ka musunod man kas sugyot ni Pablo nga libre kas pagpili. Pili kag Domingo, pili kag Lunes, sala sige. Pero ayaw na pagpangadji, ayaw na paglitok anang amahan na mo. Kay mamakak man ka kumulito ka na. Kay maingon man ka matuman ang imong pagbuot. Nya pag ando pa di ay nagbuot-buot kag imong adlaw sa pagsimba. Kung muampo gani kag matuman ang imong pagbuot, so siha sa Biblia kung unsang adlaw ang iyang gimbutan, ang iyang gipili para nato kung kanus ata musimba niya. Na Leviticus 23 gisulti niya kanang adlaw mao ang adlaw sa inyong balaang panagkatigom, adlaw sa inyong pagsimba. Unsang adlaw? Shabbat. Oh, may unom kamo ka adlaw sa pagtrabaho, apan sa ikapitong adlaw mopahulay kamo. Kay mao kana ang adlaw nga igpapahulay. Ayaw kamo pagtrabaho niya ng adlaw, kundi pagtigom kamo aron sa pagsimba. Kay adlaw kana sa pagpasidungog ninyo sa Adonai. Matod pa diri mga kaigsunan. So ang Shabbat di ay mao ang adlaw sa atong pagsimba sa Elohim. Dili di ay ang adlawng Domingo. Kanang adlawng Domingo kang Constantino ra lagi na. Siyempre ni rin ang Roman Empire sa tibok kalibutan, doon ay power, doon ay authority si Constantino nga mo papasar og balaod kay patuman sa tibok kalibutan. Siyempre, emperor siya. Siyempre, under ang tibok kalibutan, under ang reliyon Romano Katoliko, sunod, change sa Domingo. Unya ang mga protestante dayon nga nanggawas gikan tapos Katoliko, gibit-bit ang Domingo, gibring house. Lipay sila di na may Katoliko, I am born again Christians na karon. Proud na kay sila. I am born again Christians na ako karon. Proud na sila na. Pero ilang gibring house ang Domingo. Nga gikan sa Katoliko. Gibring house nila ang Jesus nga ngalan nga gikan sa Katoliko. Pero lipay na sila kay protestante na daw sila. Lipay sila kay born again na daw sila. Lipay sila kay Iglesia ni Cristo na daw sila. Lipay sila kay di na raw sila Katoliko. Pero ilang gibring house ang Domingo nga gikan sa Katoliko, gikan kang Constantino o ang ngalan nga Jesus Christ nga gikan sa Roman Catholic. Ibig nga house, nawili man mo. Nga nung inyo mang dadon. Kung tinuod mong nakagawa sa Katoliko, o kung tinuod mong nang hinaway na sa Katoliko, kamo mga born again, mga Pentecostal, grabe man yun mo makapanghinaway sa Katoliko. Nga nung inyo mang gibring house ang Sunday worship, nga iya manas Katoliko. Grabe man ka mo makapaghinaway nas Katoliko nga di ginayas Ginoo. Nga nung gibring house man ninyo ang ngalan nga gisimbas Katoliko nga Jesus Christ. Di ba gibinuangan ninyo ang inyong kaugalingon pagkatoy-toy ni mga tawhan na. Huy, buksi ang imong salabutan mintras na pahigayon. Mindset ba? Mindset. Matod pa sa ubang mga vlogger diya. Buksi ang imong mga alimpatakan ang imong salabutan. Mintras na apay higayon. Ayaw bitbita, ayaw ibring house sa imong gitukod nga reliyon karon ang imong namatan dito sa Romano Katoliko. Kay kung imo gyapon gidala ang gikan sa Romano Katoliko,
nakikupitensya ra kanila. Naglain-lain ra ka ng luod ka, pero ang tinuod, ilagya pong kang sakop. Muna'y kamaturan ya. Muna'y kamaturan ya. Okay. Unsay sunod? Og timan ini, mga igsoon, o ilabi na kamong mga wandering sa labat, nga saag-saag ang Sabat, ang gitawag ni wandering sila mga kaigsunan, kay ang ilang Sabat, lukso-lukso, sunod bulan Domingo, sunod bulan Lunes, sunod bulan Martes, sunod bulan, kay kada new moon man na sila magbalhin-balhin. Unyawa nila ako, gikan, istadihan ko man na ang doktrina ninyo, wandering Sabat. Di ko to basta-basta akong nainkwentro sa sauna, si Brother Climaco. Engineer to Moto'y karaan kayo sa pagtuunog Hebro. Sobras 20 katuig na tong nagtong Hebro. Bisan ka ng unsay ngalan aning palyo Hebro nga way bawel, may kaytong basa. Dili pero ang iyang binasahan kan yun. Accurate yun, dili sa mas binasahan ng operyans nga puro puro tinunto man sa operyans nga puro walay bawel, walay i, o, wala. Sa operyans kay default ako no, tinunto na mga igsoon. Wala ra to sa akong amigo nga gikadebate nako wandering Sabat sa to siya. New mo nang iya, mga kaigsunan. Pero master kang basa Hebro, bisang palyo basahon. Kay pila na katuig, 1990s pa, Hebro nang itunan. Sima na siya. Pero, ang pangutana, mga kaigsunan, muna ako nagtuon ko, bahin anang wandering Sabat. Gikwenta na ko na, hindi change nila, sa usa ka bulan, kay new mo na sad mag-change, doon nagkalang, doon ay nagsyabat karon. Kay mo'y ending dito gikan sa unang new moon, pag ending karon sa Syabat, kay 7 days man gikan sa new moon. Kaya ang uban po nagkwenta nga, Syabat, kaugma mo pa'y pagsugod nilang ihap sa unang simana, so ika 8 days ang Syabat nila. Pero, bisag asaan ng dapita, doon nagikalang sa adlaw. Nga naman, pag abot na sa last Syabat o sa Roskodes, sa new moon, agoy na naman like Syabat karon, ending sa unang ending tapos sa usa ka bulan nga Syabat. Nipasok naman ang Syabat karon, kaugma kay mag-new moon naman. Di Syabat na sad uli, Syabat na sab sila. Unay usay, tulo ka adlaw, nag-new moon na. Sugod na pong Syabat. Ang pangutana, nag-continue ba ang imong kwintada sa semana sa usa ka tuig? Wala. Kada bulan, dunay kalang, dunay mga paksi-paksi, dunay mga questionable ko. Dili ngon ani ang Syabat sa Ginoo sa Adonai. Nakakonklusyon ko, tinunto ni nga doktrina. Makalangan. Gisulayan ko nagkwenta, gitun-an ko na. Pero bisa kung saon, di madawat. Unbiblical. Walay bisis sa Biblia. O ikaduha, walay mga Hudyo nga nagtudlo ni anang doktrinaha. Munang akong ikasulti ninyo, mga wandering Sabat, kamo ang pinakagunggong nga tao, pinakaamaw nga tao sa kalibutan. Kamong mga wandering Sabat, kamo ang pinakatuntong nga tao. Muramog mga lipong nga bangus. Wa kasabot sa Biblia nga inyong gibasa. Paghimo na lang mo inyong Biblia. Kung di mo mosunod sa Syabat nga nahanay na diya sa kasulatan, nga gisunod sa mga Hudyo hangtod karon, paghimo na lang mo inyong Biblia. Pagpangita mo inyong mga propeta diya, mga ipangbutang. Karabas Mormons ba? Na ikaw galing mong Biblia. Muslim, na ikaw galing mong Biblia. Kamusad? Paghimo mo inyo. Kaya kung Biblia lang po inyong gamito niya wandering Sabat mo permit kita mag-abot, magkita magatubang. Kapilan ko kay Gwendro mga wandering Sabat. Di ka barog. Ilabi aktual nga debate, hindi ka barog. Mga igsoon. Kay puro na tinunto. Okay. Asa na ko do? Og diha nga ang atong balikan. Timanin ninyo wandering Sabat nga sa wala pa himo ang Gregorian kalendar, diha na ang Hebreo kalendar. Di ba? Diha na. Kanos amang gibuhat ang Gregorian kalendar? Dire na kuno sa 46 AD. Daw lang kay di ko sure. Ilan tong i-share sa ko. 46 AD kuno ang Gregorian calendar. So, unya ang Syabat sa panahon sa nila ni Moises, nagsyabat sila wala.
nanabay Gregorian calendar. Sila ni Haring David nagsyabat na nanabay Gregorian calendar. So nag-exist na ang Shabbat sa wala pa Gregorian calendar. So diha na Hebrew calendar. Nanong inyo manghimuong pasangil ang Gregorian calendar kung nag-usab-usab siya sa mga ngalan sa adlaw na diha na may plastada sa Hebrew calendar. Ikaduha, sa Genesis pa lang mga kaigsunan, doon na nay simana nga giihap ang Elohim sa Genesis 1, di ba? Sa adlaw sa paglalang, doon na nay kwintada sa usa ka simana. Unya pag-abot sa pitong adlaw may pahulay ngino sa kapitulo 2 sa Genesis. So diha na ang Shabbat sa Genesis pa lang, pero ang pangutana, diha na bay new moon nga gisgutan? Wala, mga kapatid. Ha? Diha na ang Shabbat pero wala new moon. So diha sa Genesis makita nimo nga ang Shabbat wala di ay magbase sa new moon. Mga igsoon, kay sa panahon sa paglalang ang bulan diha na gibuhat sa ikaupat nga adlaw. Unya pagka ika-7 kay nag-Shabbat, kwentahan na pila ka adlaw na likulang, 3 adlaw gikas pagtungha sa bulan. Unya samtang ang mga wandering Sabbath nagsugod ang sa unang adlaw man ang new moon para mo minsak tas 7 ka adlaw niya sa Genesis nganong nakakwintag 7 ka adlaw ang Elohim nga ang bulan diha na nitungha sa ikaupat nga adlaw. Di unsaon niyo pag-reconcile na, unsaon niyo pagpalusot ana nga ang simana sa Shabbat nagbase gayod sa new moon. Wala. Diya lang daan ba na, tikalbong na mo. Bali-balihon ta mo cross-examine ng dapita, di na mo katubag. Makaubo-ubo na mo mga wandering Sabbath. Genesis 1:1 pa lang. 1, Genesis 1 anto. Mukmo na mo diya. So wala magbase sa new moon ang Shabbat mga kapatid. Niya koreksyonan ninyong Ginoo. Mas maayo pa mo sa Elohim. Ha? Kamoy nagbuot sa adlaw. Unsay ingon ni Yeshua, ako'y magbuot sa adlaw kung unsay buhaton. Ako ang anak sa tao ang magbuot sa hustong buhaton sa adlaw nga igpapahulay. Dili ka mong mga wandering. Ha? Si ano na Yeshua? Akong gipukutan na to sa Brother Clay Macosona. O Brother Clay. Na may ang gibasag yun. Naagi sa ebidensya na si Briskulo. Nga, ang mga Hudyo nalimot sa akong, ang katawhan na kong Israel nalimot sa akong mga adlaw ipapahulay. Okay. Muna yung konklusyon nga kanang Shabbat karon sa Israel di na mo. Okay, nalimot. Brother Clay, kanus ang nalimot. Kanus ang nalimot ang mga Israelita sa adlong ipapahulay. Insya sa paggula nila gikan sa Babylonia. Kung man sila mabihag ni Nabucodonosor. Okay. Nalimot na sila. Pagtukod nila sa Second Temple, di na tumaw ilang Shabbat. Basta mga propeta. Ang Shabbat sa mga propeta, di na mao. Ang Shabbat nila sa mga Parisyo, sa Dosyo, di na gyapon mao. So, di na mao. Nganong ang atong Misaya, nganong ang Misaya Yeshua, wala man lagi mangoreksyon nila. Nganong wa man lagi moingon si Adon Yeshua, oy kita mga apostoles maglain tag atong Shabbat kay di na maong Shabbat sa mga Israelita ug sa mga Hudyo karon. Ha? Anhita base sa new moon. New moon to new moon ta. Nganong wa lagi mo tudlo ang Misaya ang new moon to new moon? Wa katingog, wa katubag. May laki pa ka kang Yeshua. Ha? Hinko? Labaw pa ka ni Yeshua. Si Yeshua mismo, siyang anak. Wag gani siya magtudlo anang wandering Sabbath. Wag gani siya magtudlo anang ang Sabbath ibasis new moon. Matod pas Biblia nga tumabasa, mosulod si Yeshua, sumalas siya nabatasan, mosulod siya sa sinagoga, matag adlaw igpapahulay. Kang kinsang adlaw ipapahulay, nga iyang gi-joinan dito. Ang sa mga Parisyo. Join siya sa mga Parisyo, Shabbat sa mga Parisyo, unya kay nasayop nang ka. Di angay mo join siya doon Yeshua sa mga Shabbat sa Parisyo kung nasayop. Pero wala niya koreksyon ni kay husto nga ay. Dili day ang bot pasabot nga nalimot ang mga Israelita sa Shabbat sa Adonai. Nga sa adlaw sa simana nalimot. Dili na mo'y bot pasabot nalimot. Nalimot sila sa mga kalagdaan alang sa adlaw ng papahulay. Nga naman, muna ang gisaway nila ni Propeta Jeremias nga ang mga Israelita mamaligya naman, magdala na magbaligya panahon sa Shabbat. Nalimot sila sa mga lagda. Unsaon pagbalaan, unsaon paghinumdum o pagbalaan sa Shabbat. Pero sa adlaw sa Shabbat, wala sila malimot. Pero ang pagbalaan sa Shabbat, man ilang ikalimtan, man ang gisaway sila ni Propeta Jeremias, o ni Propeta Nehemias, o ni Esdras. Mabasa na ni mga kaigsunan. Gibadlong sila kay magdalag mga baligya panahon sa Shabbat.
Unay nalimtan, dili kay ang adlaw. Mga igsoon sa Sabat, maoro gyud ang sitting sa adlaw. Ang sitting sa semana sa Sabat, mga igsoon. Oh. So, wala di ay ni adaya. So, akong balikon diha sa Genesis, makita nimo nga ang Sabat wala magbase sa new moon. Kay sa panahon sa paglalang, ang bulan diha na gibuhat sa ikaupat nga adlaw, wala sa unang adlaw. Aron sakto unta ang mga wandering sa labat nga ang bulan maoy basihan sa pag-ihap sa semana og maoy basihan sa Sabat, di ba? Ano unta, pero wa man magsugod sa unang adlaw. So sayop mo mga wandering Sabat nga mobase mo sa new moon. Nga mo imong himuong unang adlaw sa semana. Okay. Ya, di na magkaparehan ning view aning mga wandering sa labat kay doon na ko'y amigos kagayan nga ang iya pong new moon kana